Hello everyone, hello guys. So naanapod ko'y ubod. So dako kayo ni siya nga ubod guys. Tambok kayo ni siya, then lami kay siya og kuan. Dako kaya ang kuan guys, atay. Lami kay ang atay guys, so tambok ni siya. Then ato ni siyang butangan og tuno. So na ako'y tuno diri sa tubig guys. Then napog ko'y lamas. Complete na lamas. Then ingredients. So ato na rin siyang timplahan. So atong butang ang mga lamas guys. So muna siya dayon, ato na din siyang timplahan. So mao ni akong pampalasa guys. Kaning magic sarap og bitchin. Pero dili ko nag-endorse ani guys ha. Ako mao gini siya akong pampalasa everyday. Then butangan sa nato siya og asin. Bay-bay na itong asin aron lami lagi siya guys. Yan nato na din siyang haluon. Then pagkahuman, ato na rin siyang butangan og suka. Then ato na din siyang isalang. Butangan nato siya og suka guys. So bay-bay din yung suka ato ibutang. Kay ato sa ni siyang paksiwon. Then ayha dayon nato ni siya tunuan para lami gid siya. So gibutangan ko na ako na siya og siling haba para halang-halang sad siya guys. So ato na ni siyang isalang. Kay naluto naman ang ubod guys, so ato na dahil isunod ang tuno. So ayan na guys, gilunod na siya nato. Then pagkahuman, kay nindot man siya butangan pod og gulay. So ako siyang gibutangan og kamunggay o galay. Dayon gibutangan sad nato na siya og tanglad. So ang tanglad guys is pampahumot sa niluto. So dili lang kay nato na siya o kayon kay malata man na siya guys. So ingon anahon na siya nato, inahinayon nato siya gukay para ma-mix po nato ang yang lasa, ma-mix nato guys. So ayun anahon lang siya nato guys. Then, hulato lang nato siya taman mabukal. Then, ready to serve na dahil na siya, guys. So, salamat sa inyong pagtanaw sa akong mga videos. Thank you for watching, guys. God bless.